The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 11:6 says, without faith it is impossible to please God. Hebrews 9:27, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Philippians 4:13, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Philippians 4:6-7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, may your request be made known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians 2:8, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Revelation 21:4 says, the Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more suffering, no more pain, no more death. The old things are passed away. Sa dili pa kita magapadayon, nining atong adlaw-adlaw nga buluhaton, mao ang pagtuon sa Dios. Nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves. Kung na pa ba kita'y mga sala nga ana sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok ang ministry sa Dios Espiritu Santo tungod kaya na ibabag nga mao nga atong mga sala. So gikinahanglan kana nga atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Agi og sunod diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung manimubuhata ka na, ikaw ang damnosab, ikaw mapunan naman sa Espiritu Santo, ikaw may balik sa imong pagkiambitay sa Dios. O galang kanimo, higala, nga wala pa'y kaluwasan sa imong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka, giagda ka sa pulong sa Dios. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Diha usab sa Revelation 4:12 nagaingon kana, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon, agig susi sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampot ta, Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka namo na usab nining dapita, aron kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong mga pulong. Salamat sa kinabuhi nga imo panggi lugwayan hangtod ni gayon at kinitimailan nga ikaw napay plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios.
sa imong pagtudlo kanamo nining maong plano nga hingpit, walay kulang, ug mao nga kami o Dios igo lamang sa pagsunod nini pinagi sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong nga diin ana namo makatuni ang imong kabubuton, imong tuyo, imong plano, o dinhi lamang namo masayri ang imong plano o imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat. Nini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome na sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya kita magadupot gihapon ni atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. So, ato ipadayon kining atong pagtuki, paghisgot niini uban sa atong bukas nga panghuna-huna, an open mind. Okay. Atong giduputan karon ang mga pangutana. There are so many questions regarding the different doctrines diha sa pulong sa Dios. Okay? Ay manungdanon kayo ning mga pangutanaha. Although ingnon ta mga sinugdanan kining mga puntuha, basic doctrines, apan kini labaw pagyod nga mahinungdanon ang atong paghisgot niini aron sa ingon niya na di na gyud nato makalimtan. Okay? You remember our method of learning the Word of God? Unsa man? It is inculcation method. Pagsilsil gyud sa mga kamatuoran nga gitudlo sa Dios kanato diya sa iyang pulong itong mabasa sa Biblia. Okay? So, if you are ready, niya ay mga pangutana. Kagahapon, ato ning gituki, apan ato lang ning just kind of kanang a review. Now, niya ay pangutana, how does the believer kuno learn the Word of God? Unsa man niya pagkaton sa pulong sa Dios? Basic kayo, di ba? Now, ang magtutuo, okay, magtutuo na ang atong hisgutan. The believer learns the Word of God by, unas tanan, putting himself under God's authority. Pag pahimutang siyang kaugalingon, ubos sa otoridad sa Dios nga mao ang iyang pulong. Ug kini kanang this is accomplished pinagi sa atong tambong sa usa ka simbahan nga diin ang kamatuoran sa Dios, God's God's truth is being taught. Itudlo sa usa ka pastor magtutudlo nga ana ay gasas pagtudlo, who has the gift to teach. So, ang magtutuo kinahanglan nga mulingkod diha siya sa pew o kanang maghilom na siya, shut his mouth, and then iyang buksan ang iyang mga dunggan, open his ears, o karon concentrate niining niya nang gitudlo nga pulong sa Dios. Human ang maong magtutuo mo gamit sa prinsipyo sa rebound nga mao ang kanang sugid sa itong mga sala sama sa itong ibuhat di padugay. Okay, so after he rebounds, then he should concentrate now to the teaching of God's Word. Of course, kining tanan bahin ni sa grace method nga gi-coin kini as GAP. Kini GAP, Grace Apparatus for Perception, ato ning gihubad. Akong gihubad ni Binisaya, kini kahimanan sa grasya alang sa pagpanabot. I don't know, mudawat ka ba na ng Binisaya?
grace apparatus for perception. O kini ubos sa teaching ministry sa Dios Espiritu Santo. Okay? Klaro ka ba nito? Okay, nihilaing pangutana. Sa dihagang Kristohanon makasala, how can he regain fellowship with God? Unsa man niya pabalik sa iyang pakikambitay sa Dios? Ang tubag, sa dihagang Kristohanon makasala, mawagtang ang iyang kanang pagpuno sa Espiritu Santo kaniya. He loses the feeling of the Holy Spirit. Thus, gawa siya sa iyang pakikambitay sa Dios. He gets out. To regain his fellowship with God, aron iyang mabalik, gikinahanglan ang iyang pagsugid, homologeo. Namdom ka sa itong isugutan kagahapon, homologeo. This is a Greek word which means to acknowledge, to name, to cite, to enumerate, to admit. Okay? Mao niya mga synonym. Kanang homologeo mo kanang buot di pasabot. Acknowledge, kanang admit, name, cite, enumerate. Ang enumerate niya ang iyang mga sala nga nabuhat niya, o he should name all those sins privately to God the Father. Privately, okay? So ang pulong homologeo gi-directed lang ni ngadto sa Dios. Ngano man tungod kay it is God who forgives sin. Siya raman. Why tao ha? Why lain nga kanang makapasaylo sa sala? Ang Dios ra. So, sa gisulti sa 1 John 1:9, ato naman yung gi-quote just a while ago, if we confess our sins, if, may kondisyon, kung mo confess ka, may tabo. Pan kundili, kaya naman lagi conditional man. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Okay? So, naklaro rin mo to, ha? Laing pangutana. Daghan mo rin mga pangutana din eh. Unsa kuno'y buti pasabot sa love the brethren? What is meant by love the brethren? Okay. Tubag. By love the brethren, unsay buti pasabot nini, kitang mga magtotoo manduan sa paggamit na hinumlom ka sa impersonal love to fellow believers. Impersonal. Ang atong gamiton nga kanang matang sa gugma mao'y gitawag impersonal ngadto sa atong isig ka tao. Okay? O isig ka magtotoo ba? Okay? Impersonal. Apan ngadto sa Dios, it is personal. So I hope na silsil na nimo. Okay? So we believers are mandated to apply impersonal love to fellow believers, both carnal and spiritual. Why kalahian? Makarnal ba na siya? May spiritual ba? Gamitan nato sa impersonal love ngadto kanila. Both respected and obnoxious. Now, kung nahinumdum ka kining impersonal love, ikaunom kini nga ganghaan sa divine atmosphere. Okay, this is the sixth. Functional virtue is the other name for that. So, impersonal love is the functional virtue. O kanang the believer is being motivated by gate 5 mo'y nagadasig kaniya, which is the personal love for God, to love the brethren. Namo na katong pangutanaha nga unsay pasabot sa love the brethren, namo na ang akong I just explained to you. Okay?
So arita sa sunod nga pangutana. Unsa man kuno ang kalahian tali sa Dios nung maayo ug sa tawhanon nga maayo? What is the difference between divine good and human good? Okay, paminaw. Ang kalahian tali nining duha, divine good and human good, mao kini. Paminaw. Anything, ako in English na, anything and everything a believer does, yang buhaton, inside the divine danosphere is divine good. Naklaro ni mo na? Ako lang ning hinay-hinay gyud hantod nga kanang mutuhop gyud na nimo diha. Anything and everything a believer does inside the divine danosphere is divine good. Samtang, while anything and everything a believer does outside of the divine danosphere is what kind of good? Human good. Klaro kayo na pag patinaw kanimo. So, bisa ko sa mga buhaton nimo, anything and everything good. Nga buhaton sa usa ka magtutuo sud sa operational divine danosphere, divine good ka na. Apan, anything and everything pod a believer does outside of the operational divine danosphere, human good ka na. Okay? So, natubag na ito itong pangutanaha, ha? Okay. Now, okay, ni minungdanon po din na sunod ng pangutana. How does a believer attain spiritual maturity? Unsaon man kuno pag kabot o pag-abot sa usa ka magtutuo ngadto sa pagka-espirituhanong paghamtong spiritual maturity. Now, ang usa ka magtutuo makakabot siya niining spiritual maturity human after consistent malahotayon, masubayon, makugihon, masigihon, okay? After consistently learning, thinking, and applying Bible doctrine. Na. Ingon nga magtutuo, ang imong pagka-persistent sa imong espiritual ng pagtubo, pinagi sa pulong sa Dios nga naa na diha sa iyang kalag, this will expand his capacity for life, for love, for Christian service, for blessings, for happiness. Yes. Ang imong kinabuhi ingon nga magtutuo, nagasugod kanang kaanam ni siya pagka tataw, tinaw diha kanimo. I'm talking to you as a believer, ha? Your life begins to have meaning, purpose, and with definition. Musugod ka sa pagkaamgo sa kalinaw, kalipay, ang pagkakuntinto nga kini nagagikan sa imong pagkat-on sa pulo sa Dios ug pagsibog nimo sa unahan to spiritual maturity. Romans 12:2. Now, right after salvation, human gyud ikaw naluwas. Ikaw nga magtutuo, musugod, of course, musugod ka sa pagka-baby believer. Bata, masuso. Tandi ka o gikaamgid ka sa kabatang masuso who needs the pure milk of the Word of God. 1 Peter 2:2. Okay? And sa iyang pagpadayon, kung ikaw magtutuo, kung mapadayon ka, you continue plugging in doctrine, you are going to become an adolescent believer. Hingkod. Gikas pagkabata, nahimo ka ng hingkod nga magtutuo. And as he keeps on keeping on sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw, he is going to reach spiritual maturity.
Makabot gud niya. Mo man ay ikatulong ang. Thus, he steps on the stage of capacity for life na nagikatako sa pagkinabuhi o diha ikaw magasugod sa paghimaya sa Dios in time. Bible doctrine mao ang iyang kinabuhi. I am addressing this to a believer who is advancing and growing up spiritually. Bible doctrine is his life, and he is now living his life in the light of eternity. He lives his life as unto the Lord. Sabtag yun na. Mo na ang tubag na itong pangutanaha nga unsaon pagkabot sa magtutuo ngadto sa pagka-espirituhanong paghamtong. Okay? And this is the only way. Kay gipahilo na naman ni sa Dios. Iyan na ning gilatid diha sa iyang kanang mga pulong. Mao lagi na nga makita nimo unsa ka bilinhon ng pag buhat na to nining pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Nakita nimo? Until and unless you realize wa gyoy kadasig sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo. Kini ra gyud ang paagi nga gipahiluna ni sa Dios. Naran nimo it's a matter of choice. Sunod ka ba niya na o di? You see? Dapat di ba ni? Whatever decision you make, you are the only one who is responsible, accountable, and answerable. Okay, sunod na itong pangutanang atong atimanon. Okay. So, to what extent is witnessing to unbelievers and other forms of Christian service the cause of spiritual maturity for the one who witnesses and serves? Now, tubag. Human sa kaluwasan, human kamaluwas. Of course, now, I'm addressing this to all believers na. After salvation, every believer gimanduan sa pagtuon o pagkaton sa pulong sa Dios o paggamit niini siyang kinabuhi aron siya motubo espirituhanon, spiritually grow up. Every believer is appointed kanang two warrants or kanang commissions, two royal commissions. That of a priest, ingon nga pari, and that of an ambassador. Duha ni ka mga warrants. Appointed ka magtotoo. Now, ingon nga embahador as ambassadors, niya kita nining kalibutan na aron kita mo representar ni Ginoong Jesucristo. Nga diin, of course, kanang spiritually, of course, niya man si Ginoong Jesucristo. But both pasabot nini, we are here in this world to represent the absent Christ. Okay? Now, usa sa mga function, ingon nga embahador, is to witness to unbelievers. Maura ba na ang atong function, ingon nga mga magtutuo? Nakita mo, himos pagsaksi nga ito mga di magtutuo o sa atong pagtuman sa ubang mga forms of Christian service. Sa diha nga ang magtutuo starts to function on these mandated activities, mando man kini. If he does them under the feeling of the Holy Spirit, o iyang gibuhat ka na ubos sa pagpuno sa Espiritu Santo, he correspondingly produces divine good. Inom ka? Anything and everything a believer does inside the divine atmosphere, kay kung naanak ka sa divine atmosphere, that means you are filled with the Holy Spirit. Basta. So, if he does them under kaning iyang mga activities, like kanang outreach, pagsangyaw, tanang mga mandated activities,
if he does them under the feeling of the Holy Spirit, he correspondingly produces divine good. O that causes him to grow and spiritually mature sa iyang kinabuhing Kristiyanon. Kasabot ka? Upon doing these functions, be it as a priest or as an ambassador, ang iyang witnessing another Christian service, mao kini is the cause and effect sa iyang espirituanong pagkahamtong. Okay? Kasabot ka ba? Okay. Now, agi og sumpay nini niya na say pangutana. What is divine good? And how is it produced?